Wala niya pong kabantay, Gwardiya. Busy siguro na sa iyo. Bang! Boss, salamat kayo, boss. Bayad din, JB. Ha? Diba nabayaran man na ganina? Wala mo kabayad riya. Kaya gidala masing yung amigo ang kwarta. Bang! Na isa pa, ganiyara mo na yung ganda ba? Sige, magbalik-balik nagpadidit. Mga inyong barinon, mga 120 na. Kagat na! Ligo, dagat ang mo. Bang! Ganino? Iligo ba eh? Tindot gud ba sa gamay rata kay dili kay sasaw ba no? Gani. Mga ligo ta ba? Dagat yun, napos padiditan pre. Dua ka buok. Gwapo yung padiditan pre bay. Sa padiditan mo libre siguro na diha kay mintra sa gawas kanya. Libre na eh. Apil na sa atong gibayaran. Apil na no. Pila na eh. Tara bro, lamig kay padidit pa. Tara kay igang na kayo. Sos, init kay kayo. Nulak mo mo bay. Imbes namin na kayo padidit, manulak mo. Ako man din naiwit day. Naguna man din sila. Tinanga, grabe tao niya ako ah. Ulat pre! Kaaya magwardya sa dagat eh. Maglingkod-lingkod na maghapon ba? Pabusag lang po na itong matag, tinanaw diriya sa mga ligo. Oh, just labi, arabaya. Sa kaya ko pinada, no? Mga kwarta ko ba, kasi lingkod-lingkod sa kudriya. Ay, pangwartaan, hindi ko nibritahanan dahil nagpainting didit ba? Para antid hapon, ang kwarta, magsirit-sirit. Oh, mandi pre! Kasi galaw! Nadugay lang ka mandi! Wala nga napandol ko sa kanina. Abigan na gitulak ko ninyo no. Iskabadto, kapag kasunod, napandol di sa atong harang-harang dito kaniya. Ay, kitong jambakan na to! Oo, ito ba? Ay, mag-isarit-sir, patirog dagan, try! Uy, naitulog ka tur ako. Siniguro, magpadidit yun ba? Bang! Kwarta na dyan! Boss! Pwede na magpadidit, boss? Oo, pwede naman! Pwede naman tayo, pre! Tara! Oo! Awan mo! Padidit ganino! Aprado man kayo mo! Taga-padidit ka na may bayad! Bang! Ha? Pila man po boss. Pila? Nagpainte naman didit na guys ha! Natulo man mo! So, sa sinta yung bayad sa kuha. Sos! Mahala po doy! Api na mag-apil na to sa mong bayan sa entrance kayo na dito ah! Gani. Dili man good boss! Lahi man good dituan niya! Lahi sa Drias Paditanan! Ako ba day boss? Nga! Padidit po pre! Padidit! Didit. Pila man nagpadidit ba? Nakakot mo ito! Pinchis rin dito! Eh ako ba'y nakaskwenta. Pero papalit mo ligin ako ng pampers ng anak. Ay na lagi balik to eh! Padidit mo ka! Oh! Padidit ka! Ano na mo dito ko? Bayaran ako na Andre! Lago! Papas na ko ha! Bayaran sa lang ko Andre! Ay! Yan na lang na yung bayad boss! Wala ka sa ko boss! Balik ka ako! Pero pag madugay ganun kong kabot boss, paninglan na sila! Kinaham sila yung kwarta! Balik ka mula na! Amaw ba? Ay, tisa man di! Ulaton sila to! Asa man na si PJ? Wala ka lagi na. Na! Ambot lang! Wabog ko kabalo! Ay, pasagay na eh. Basta importante. Nakabayad na sa padidit. Lagi padiditan ako. Asam si Mandi? Na, nalumos to ba? Wala ba? Nalisaka na pong buang! Magandang yung mga bantay ang Gwardiya. Nagtuugor sila nga! Wa ko kayo rin nagbalik-balik sa padidit! Kanya mo! Wala niya pong kabantay, Gwardiya. Busy siguro na sa iyo. Ay, sa tabay. Tinatalkan si Didit. Salamat kayo boss. Bayad din JB! Ha? Diba nabayaran man na ganina? Wala mo kabayad riya, kay gidala masing yung amigo ang kwarta. Bang! Na isa pa, ganiyara mo na yung ganda ba? Sige, magbalik-balik nagpadidit. Mga inyong barinon, mga 120 na. Wala na yung bayad si PJ. Ang saan na lang nato ni Ron. Ambot lang ay. Ikaw, ang good ba? Balik-balik mo nga pa Didit. Boss, boss. Nilalamos boss ako. Nangayagtabang boss.
Ah, gabi, pagay taga kwarta. Si bata na bang tap. Perte, ni mga tawanan, di ba?